Freedom's calling, chains are falling, hope is dawning, bright and true. Day is breaking, night is quaking, God is making all things new. Jesus saves. Hear the heart of heaven beating. Jesus saves, Jesus saves. And the hush of mercy breathing. Jesus saves, Jesus saves. Hear the hosts of angels sing. Glory to the newborn King. And the sounding joy repeating. Jesus saves. See the humblest hearts adore Him. Jesus saves, Jesus saves. And the wisest bow before Him. Jesus saves, Jesus saves. See the sky alive with praise, melting darkness in His blaze. There is light forevermore in Jesus saves. We will live our sorrow sharing. Jesus saves, Jesus saves. He will die our burden bearing. Jesus saves, Jesus saves. It is done, we'll shout the cross. Christ has paid redemption's cost. While the empty tombs declaring, Jesus saves. Rising up so vast and strong, lifting up salvation's song. The redeemed will sing forever. Jesus saves. Mayong buntag nimo dihay gala kinausab si Brother Kier, member sa Emmanuel Bible Baptist Church. Kinausab ato ang tulumanon ang The 15-Minute Bible Truth, an online broadcasting ministry sa Emmanuel Bible Baptist Church. Ato na sa dablihan ato mga Bibles, magtuon ang sabda sa atong sa pulong sa Ginoo. Ato ablihan ato mga Bibles sa John chapter 8 verse 32. Ato basahan, and ye shall know the truth, and the truth shall make you free. Ato ang pagatunan karon is about 5 truth na makita nato sa Bible, no? And this truth will matawag interest nato sa pag interest nato sa mga spiritual na mga butang, no? So number 1, kita magdugay atong number 1 truth is life is brief. Amen. So atong ablihan atong mga Bible sa James chapter 4 verse 14. James 4:14, whereas ye know not what shall be on the morrow, for what is your life? It is even a vapor that appeareth for a little time and then vanisheth away. Sama lang sa vapor, illustrate sa Bible na atong kinabuhi sama lang sa ka aso, alis nga sa makadiyot, no, sa a little time sa makadiyot magpakita apan after na mo vanish, no, mawala. So nga na lang atong kinabuhi. Life is brief, life is short. Sa mata sa Ginoo, ang ato ang kinabuhi gyud do kayon ta nga dagan pa man mga time, dagan pa mga oras. But sa mata sa Ginoo, ang ato ang oras gamay ra gyud. No, ang even ang years nato adlaw ra sa Ginoo. Segundo ra sa iyaha, no? So this Bible truth or this truth nga ato makita that life is brief, it warns us that dili ta magpalabi sa atong mga
gipangbuhat diri sa kalibutan because life is short, no? Daghan ang mga tao karon nga ah, nagpakalipay og maayo silang kaugalingon, no? Nagpakasala og maayo because they think na life is kanang nga na lang ang life, no? Walay ilang ginahuna nga taas ang kinabuhi. But the Bible says that life is brief, no? And it is truth nga ang kinabuhi, mubo lang kinabuhi because it is gishare sa Bible sa ato or the Bible says na ang kinabuhi gamay lang. It's because if ato ang i-think nga daghan taas atong kinabuhi, no? Kung ang tao lang yun, biyaan lang yun siya, di man ta mangita og Ginoo, no? Dili man ta magkarakara, no? Even gani sa anang mga last minute nang ni magipantawag og mga last minute shoppers may nga na because ang tao ginayag yun nga gusto sa last minute mulihok. Una nga giwarn sa Bible that life is short and then we should not waste our time. No? So life is brief. Number 1 na siya nga truth. And then next is life is uncertain. No? Ito basahan sa Bibles. Ato mga Bibles sa Proverbs chapter 27 verse 1. Proverbs chapter 27 sa ato mga Bibles. Boast not thyself of tomorrow, for thou knowest not what a day may bring forth. No? Sa ato ang itong kinabuhi, dili gid nato ikapangambong ang ato ang kaugalingon, no? Maybe sa karon na kay work, maybe karon na kay money, maybe karon na kay a lot of energy, na kay lot of time, but we cannot boast ourselves if natin unana because we do not know kung unsay atong ugma. Nga na Bible, for thou knowest not what a day may bring forth. But always remember na nagunit sa atong kinabuhi ang Ginoo. Ang only God knows sa ato ang ugma. And because we do not know kung sa ato ang ugma, and because God knows sa ato ang ugma, dapat unta nga magpaduol ta kaniya. No? Dapat unta nga mga yuta og giya kaniya because siya ra man na nakaibaw sa ato ang ugma, no? So another truth nga atong may bawaan nga bisag na kay maybe karon na kay kwarta, but it's not an assurance na because a lot of people man good karon nga ilang ginahuna nga if na sila kwarta, na sila trabaho, they think na they are already sure silang future. But no, it's not, because the Bible says, klaro gid sa Bible, we do not know and we cannot be sure of our tomorrow even if nataan ang mga butang. No, because life is uncertain. Next is third truth ng atong paghisgutan is death is sure. No? Ang kamatayon sigurado gayud. Death is sure. No, death is an appointed time. Ato basahan sa Bible sa Hebrews 9 chapter 9 verse 27. Ano siya? And it is appointed, and as it is appointed unto man once to die, but after this the judgment. No? Ang tawag yun na agitay appointment dito sa Ginoo, and this appointment is ato ang kamatayon. No? Kaniyang kamatayon man gud is an appointment. No? Di man ni pwedeng lain ng tao ang, and this appointment is a personal appointment. No? Dili pa gyud lain tao ang makabuhat ani para nimo. So death is an appointment. Death is sure and death is inevitable. No, kay sa Genesis pa nga sa diha nga nakasala si Adam ug si Eve dito sa Garden of Eden, giwarn na sila sa Ginoo mas adlaw gyud nga makakaon sila atong prutas sa the tree of knowledge, the fruit of knowledge of good and evil.
mamatay gayon sila, no? So giward so muna from generations to generation ang muna nga kita mga antud karon mamatay because of sa usa ka sala na nabuhat dito sa Garden of Eden. So muna nga death is sure, no? Maybe karon pandemic daghan na nga matay, no? Because it is also a fulfillment or is truth na mamatay gid ang tao, no? So death is sure. So mao to, and third, death is sure, and then the fourth, Christ may appear any moment. So itong basahan na itong mga Bible sa Matthew chapter 24 verse 44. Matthew 24 verse 44. Therefore, be ye also ready, for in such an hour as ye think not, the Son of Man cometh. No? So, not daghan nga naisulat din sa Bible nga naipagbalik ang Ginoo. Mabalik si Ginoong Hesukristo sa diri sa kalibutan. Mo na ang iyang second coming. Ang iyang second coming is ang pagkuha sa mga iyaha. Iyang kwaon ng mga nidawat niya. Iyang kwaon ng mga luwas. Ang mga luwas katong mga ni dawat ni Jesus Christ as their personal Lord and Savior, no? So Christ may appear any moment, no? Even sa kanta gi-illustrate sama daw sa kawatan niyang pagbalik. Ng kawatan wala ta kibaw kung galos siya mo walay nakaibaw sa pag-abot sa kawatan. So sama pud na sa pagbalik sa Ginoo. No, we do not know. Siya, as ye think not, the Son of Man cometh. Mo na nga gingon din sa Bible that we should be ready. No, we have to be ready. And sa dang Amos 4:12, prepare to meet thy God. We have to prepare. We have to get ready because Christ may appear any moment. And if that moment, mabot ganin ang moment, and if you have not received the Lord Jesus Christ as your personal Lord and Savior, itambugin ka sa linaw nga kalayo. You will be going to hell, no? So magpabilin ka, no? Dili ka maapil sa pagkuha sa Ginoo. You will be you do not belong sa pamilya sa Ginoo because dili man ka iyaha. So dili ka maapil og kuha. Pagkatong iyaha ang katong mga nidawat ni Jesus Christ isip nga iyahang personal na manluluwas. Next truth is no escape for procrastinators, no? So ato basahan ato mga Bibles sa Hebrews chapter 2 verse 3. Hebrews chapter 2. So ito mga Bibles chapter 2 verse 3. How shall we escape if we neglect so great salvation, which at the first began to be spoken by the Lord, and was confirmed unto us by them that heard him? Now, always remember nga sa diha nga kung kaya ang tawag yun, no? We are already bound to hell, no? Kung ito na nga, if gusto ka maadto sa impyerno, wala lang din kay buhaton because we are already bound to hell, no? And so this condemnation giingon sila sa Bible nga no escape daw for procrastinators. Dili maka-eskapo if mag unya-unya lang gyapon ta. Unya-unyaon nato ang Ginoo. Unya-unyaon nato siya sa atong mga desisyon sa kinabuhi. No, ato lang pakadako ng mga butang ari sa kalibutan. Ningon na Bible, how shall we escape? Saan ito pag-eskapo ani nga condemnation na padung tayo sa impyerno if we always neglect sa dako nga kaluwasan nga gihatag diri sa Ginoo nato, no? So it is a sad thing na mawala na atong kinabuhi na if we don't have the Lord Jesus Christ ato ang kasing-kasing, one day we'll be spending our eternity in hell. Namubitaw na nga
we ato yung siguraduhon kung asa nga to ang asa to ang asa ta mo spend, asa na to i-spend na to ang eternity. No? So, going to tell you that now is a lot of time, dagan pagkatag oras, no? Na we have all the time here on earth to receive the Lord Jesus Christ. But then always remember that life is brief, gamay lang ang kinabuhi, and then we do not know what's tomorrow because life is uncertain. But always remember that death is sure, and then Christ may appear any moment, and then we don't have escape if we always procrastinate. Amen. So, karon ningon ang Bible that if you receive the Lord Jesus Christ as personal Lord and Savior, you'll be going to heaven. No? Magkuyog ta dito sa Ginoo, dito sa langit. No? Okay, it's a promise man sa Ginoo. Once you have the Lord Jesus Christ, if you receive Him as your personal Lord and Savior, then you'll be spending your eternity there in heaven. No, walay gisuwat sa Bible nga kanang ginatawag nila og purgatory. Only hell and heaven naa sa Bible. So it's our choice kung asa na to i-spend because ang gift sa ang kaluwasan gibuhat na dito sa krus sa Kalbaryo. It is our choice kung motuo ba ta diha sa Ginoo. If we give ourselves sa ato ang Ginoong Hesus Kristo, atong ihatag atong kaugalingon diha kaniya, then we receive Him as our personal Lord and Savior. Nga na Bible that today is the day of salvation. So, mao lang to ato ang pagatunan karon. Salamat sa iyong pagpaminaw. I hope na namin nakatunan and ato ang only eternity will tell as you hear this word. Salamat kayo ug maayong adlaw diha kani. Kung ikaw nagatuo sa pulong sa Dios mahitungod sa kaluwasan, pagampo ani nga inampuan, Ginoong Hesus, usa ako ka makasasala ug dili angayan sa langit. Salamat sa imong kamatayon didto sa krus alang sa kabayaran sa akong sala. Pasaylo ako sa akong mga sala ug akong angkunon si Ginoong Hesus nga akong manluluwas. Pasudla si Ginoong Hesus sa akong kasing-kasing kay gusto kong malangit. Sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen.